kanang kiss nga napadulong gyud sa perting pinaakay. Aha ka kay kalami na lang jud. Pila na pud ko ka tuig nga wala nakatilaw ging ani. Ang grabe na jud kaayo nga murag hapit na jud ginaay mahitabo naman duha. Hapit na jud ginaay nahitabo sa mundo. Iyahan na gani kong gipahigdaon taana pero nikalit managhilak ang bata. Naipit di ay. Aha ka jud. Nangutana pa siya kung anong naa daw kuno ihandadi. Nagtinutukay na lang dyan may duhaan na while nagkatawa. Ninutod kilang tawon nga gigakos niya ako ang anak. Kunya ako ato kay niunan ako gawas kay murag makahilak man sadta nga karon kay nanay daddy ako ang anak. Kunya paspas kinang nakatagbo si mama sa kuha. Nangutana siya kung anong nihilak daw ang bata. Ningon rapod ko nga nakamata manggod. Ug ningon si mama nga bantay lang yun ka Tricia. Padulong pa ka pero pabalik nako. Mao gyud ay best line ni mama. Nikatawa na lang ko ana og niingon nga dili mabala ka kay kompleto patawon ko. Pero niingon man si mama nga ugma daw kay padtuon gyud center kay mangutana kuno kung unsay maayo nga buhaton para dili ko maburos. Nabuing na dyan ni ako mama, mo na ko siyang giingnan, hindi sa mabalaka kay lagi wala pa nahitabo. Maburos na hinuon. Pero ningon si mama nga maayo ko nang andam na kay dili matag na ang panahon. Ambot na lang dyan ni sa kuwang mama. Sa matong okay raman ang mong relasyon. Kamo daw kuno kung makauyab mong silingan, dili ba okay inyong relasyon? Bitaw. Nya kanipod si Al, sobraan man ka proud nga uyab ko niya. Nya ako, maulaw jud ko maskin sa social media kay nabiya tay silingan na pahaba kay istorya. Lami pang silian ang bakbak. Bitaw. Pero si Al kay ni samot siya ka sweet, nga morag chocolate. Na one time ana nga na-assign siya siguro mga 3 to kalungsod gikan sa mua. Pero everyday ra gihapon siya muli. Bahalag dugay ang biyahe. Iniguli niya gikan sa work, moto din siya sa balay. Mulahos ra bag kwarto niya ako usahay kay tulog pa ko. Matingala na lang ko pag mata nako kay naan ako'y tapad. Kunya kung panggabi siya pag uli anak niya, sa balay yun na siya matulog. Mutapad ra ba jud sa kuha. Pero pag buntag siya, moadtura na siya sa balay, inig out niya sa gabi usahay kay dadon niya ang bata silang balay. Magdula-dula sa bata usahay siya pa'y magpatulog. Muadto din na siya sa kwarto nga gatrabaho ko while siya ga-phone ra niya usahay makatulog na sa katre. Ug sa tinud-anay lang, pila na kaadlaw og ikadaghan na mi gatapad-tapad og tulog pero wala pa joy nahitabo sa mua. Kay kung magtapad mi, grabe kay may makadalag tulog. Bitaw. Pero always mi nga mag-make time sa muang bebe time. Usahay kay momol sa kinay bata. Niya og si mama pa, kuhit-kuhit sa daw kay aron dili maburos. Bitaw. Dinimilabay yung mga panahon ana, birthday tanako. Iya akong gi-surprise. Rest day man pod to niya. Natingala ko anak kay pagmata nako, hilo man kayo. Pag naog na ako, sus naaday siya pa-surprise. Ang bisita kay ang family niya o kami rapod niya naa sa balay. Ug pagka-romantic na lang yun ani ni Al. Kay gikantahan pa jud ko niya ana sa kanta nga I like you so much and you'll know it. Basta kay lami jud kaayo sa feelings ang kiligon taba. Pag kumanya ganda kay ihaday kong gigakos ana og ni kiss siya sa kong forehead. Og nagpasalamat ko ana kay Al. Pag human ana kay nangaon na dayon mi.
Nya si Al, siya ang naghungit sa bata. Tiniingon ang mama ni Al nga angayan na kayo siya ug maghimo na daw kuno mig bag-ong baby. Ug perti na sad nilang sungog sa mua. Very blessed yun kay mi sa moang pamilya. Happy minduha. Pag human na mo kaon-kaon, kay lagi wala pa pud ko'y duty kay birthday yun nako, nilive kog 2 days. Nag-shot mi ginagmay. Ug hantod sa na-knock-out na sila. Unya si Al kay nananghi di ay nga dari siya matulog sa mua. Unya ang bata kay gipakatulog na ni mama sa kwarto nila ni papa kay aron maayod sa daw kuno ang pagkate. Ambot na lang jud. Pero unsa bang pagkatiha kay nangahubog man. Sa moto nga natulog mig malinawon. Pero pagkakadlaon ana kay namay nanguhit. Nanguhit mana siya. Sa moto nga nabagyuhan jud ang dugay na kaayong gi-El Nino. Nahitabo na gyud ang iyahang giingon nga mangadto mig langit. Sa moto nga pagkabuntag ana, sayo ni mata si Al. Ug iya kong giingnan nga manglaag daw mi. Siya na pod ang nananghid sa akong mama. Unya ko mama, kay nisugot ra pod. Unya ako ani, kay blooming kaayo kay lagi na ikatuluan ka ha. Ikatulo jud to. Sa moto nga nanglaag nami. Nihapit na sad mi sa usa ka fast food. Namahaw mi ana while si Al kay busy kay siya take og selfie. Proud ko ani niya kay grabe nga laki kay dili maulaw nga mag-flex sa kuha sa social media. Ako na lang gani usahay ang maulaw sa iyahang ginabuhat. Ang mga comment ra ba kay halos kauban niya. Pag human na mo kaon ana, kay ni diretso na may atong view deck. Date daw to kunuhay kay talagsa kuno magsapo ng amang schedule. Basta kay kaning tawhana kay hilig kaayo nga mag-picture. Makapost man ka or mastolen man. Daghan pamigi pangadtuan ana nga mga laaganan. Then katong nag-snack na may, ningon na si Al nga, love, punta, happy ta per me. Mitubag po ko na niya, nga happy ta per me og dili ka magbinuang nako. Ana raman na love, kay kung ako lang, makasecured na kay ka sa kuha. Pero once pasakitan ko nimo, sa mo nang nag-promise si Al nako nga dili yu daw kuno niya pasakitan. Ug ako siyang giingnan nga dapat lang kay silingan rabiaon ta pero gasinamo ka sa ko ang kinabuhi. Ug nitubag man hinuon na si Al ug niingon siya nga pakasal na lang ta. Og natuk-an jud ko sa ko ang gikaon ani. Kinsa bay tarong nga laki nga magigminyo bisag pila pa may kaadlaw nga nag-uyab. Sumotong ako siyang giingnan nga, huy, bag-o pa lang ta nag-uyab. Pwede pa na magbag-o imong feelings sa kuha. Basin ka luoy ra na. Basin na misinterpret lang nimo na into love. Nitubag pud si Al nga, nanapon na siya Dali na kay manguli na ta. Mingtando ra pud ko ana niya og niingon ko niya nga ako ray drive. Nangutana pa na si Al kung asa daw kong lisensya kay base nabili na pud. Pero ako siyang giingnan nga naara sa bag. Kay gusto pud ko nga makasulay ko kana bitawng mag long drive ba. Kay passenger princess ta permi. Nya kani si Al lagi kay adik kani siya og mga pictures ug videos. Sa motong nag-post siya short video niya iyang caption kay Derita sa babayi nga pulihan tag drive o kapuyo na ta. Diba?
Murag double meaning ba? Sa motong na ay mga nag-comment nga, may gani sir kay dili ko free data. Na piningon nga, nganong lahi ang ako ang yunahuna. Dagan pa ini-comment sa mga post. Ambot sa daaning tawhana ba? Sa motong ang nagpadayon ra gyud na ang mga relasyon ni Al. Then one time na, moto'y pag-uli niya gikan si Hanjuti. Nag-chat din na siya nga magtimpla siya kape ug iya ko no dayong ihatod sa kuha. Sa motong nag-I love you ko sa iya ha ug nagpasalamat. Taud-taud ana kini-chat siya kay na siya sa gawas. Ninawag din ko ana. Ug ending, sa kwarto siya nakatulog. Ug pagmata niya kay maupoy pag-out na ako. Pero before na siya niuli, kay gikisan pa ko niya ayo. Kanang kiss jog taman hantod sa naagyoy nahitabo. Wala na'y maipit na bata kay naay lang kamama natulog. Kanay bitawng katulgo na ka pero lami man nga magpabisbis. Antos lang sa jod bahalag katulgo na. Antoson lang sa. Pag humana to kay niuli rapoday na si Al. Ug as usual, update lang gihapon kanunay. Ug naa na sa diyoy mahitabo kanunay. Pero karon kay safe na ta. Kaya akong mama, gidala gyud ko niya sa center. Mo nang safe kayo. Mo nang mas malipayon gyud amo ang relasyon ni Al. Wala may away-away. Consistent siya na siyang sweet kaayo sa mua, apil na sa kuang anak. Pagkaman sa rinamo, kay nagya po na siya ipa-surprise. Unya pagka February 14, kay grabe pod iyang surprise sa kuha. Bisag naarami sa balay, pero nice kaayo kay siya manay galuto. Dayon ang sunod nga celebration ana, kay ang birthday sa kuang anak. Pero, nagkagubot yun na atong birthday na sa kong anak. Kaya nikalit man nag-abot ang ako ang ex. Ang amahan sa kuang anak. Kalit man hinuon nga gusto niya nga dalhon ako ang anak. Sumutong nagkagubot yun. Ingon ako ang ex nga naaligi daw siya'y karapatan kay siya ang amahan ug nakaapelyado pod sa yaha ang bata. Mao siguro ang giatiman sa kuniya before ko niya gibiyaan para iyahang apelyado ang madala sa bata. Bugok jud kayo ko. Pero perting gubutan na ana nila. Nasuko na silang kuya, apil silang mama o papa. Si Al, gikuha niya ang bata, gilahang gidala silahang balay. Taud-taud ana kinibalik karpod na si Al. O dito kay nagkagubot yun og ayog samot. Naabot pa sa punto nga nagwild na ako ang ex kay gusto ligyan niya nga kuwaon ng bata. Yan ang gispa-sipa ang gate sa balay nilang Al. Sa motong nanawag na lang may pulis. Kay silang Al, dili man sila gusto nga silang mudako. Sa motong pag-abot sa pulis, gidakop yun na ako ang ex. Amoa siyang gikasuhan. O gikasuhan pod miniyak kay lagi daw, nagyapon siya'y karapatan kay siya ang amahan sa kong anak. Niingon pa ganina akong ex nga, nagkita pa daw ko numigbalik ug naay nahitabo sa mua. Perting sukuan yun nako kay gapataka lang siya istorya. Sa matong pagagabian na, gitapad ni mama ang bata para makaistorya mig tarong ni Al. Ga-heart to heart talk mindo. Ako siyang giingnan. Nga love, pasensyahin na lang to akong ex ganina ha. Wala jud ko nag-expect nga muanhiwan dayto. Nito bagpod si Al nga, kita man danan, wala ga-expect ato love.
Pero katong istoryan niya ba? Itubagpod ko nga, tuupod ka. Kabaloy bi akang nara ko sa balay. Tulog bi ako haog buntag. Kabalo bi adjud ka. Tubagpod si Al nga, dili man. Lain lang kay paminawon ba? Sure ka nga wala mo'y video? Basi na siya gitaguan. Itubagpod ko ana nga wala raman. Yung pud si Al nga maayo og wala, pero og mang blackmail man siya gani nimo, ina ko ha, basin mo chat na pud to. Adik man tong imong ex-love oy. Kalit-kalit raman. May gani gugunitan ko sa akong papa, ug nakapugong ra pud ko sa kuang kaugalingon. Ug may gani kay nangisog pud ka love. Dragon man pud ay kano. Ganina pa ako kita nimo nga nangisog og taman. Og ni smile na sinalo ako siyang giingnan nga alang love. Maulaw pud bi ako nga ikaw kuno ingatoon nakapatol sa lain. Kaluod ra. Chatan po na ako to silang kuya kay nadamay na hinoon sila. Mangayo og pasaylo. Itubagbot si Al nga dili na lang daw kuno. Okay na to. Sumutong niingon ko nga mga tulog dami. Og ni Ismail na si Al og niingon nga matulog ra ba jud. Pero naayoy nahitabo. Kaingon pa ni Al nga matulog ra ta pag human sa nahitabo ganina. Dili na pwede yun. Sumoto nga naayoy nahitabo. Sumotong bisan pa man sa mga nahitabo, pagka morning ana kay lami kayo ang akong pagmata kay lagi nabisbisan na pud. Pagmata na ko ana niuli na si Al kay mo duty pa siya. Unya ako kay gabi pa man akong duty ana, lutuan sa nato tong uyab. Aron dili ta ilisan. Og sa ginaingon pa nila nga the way to the man's heart is through his stomach ligi daw. Mo nang magpa-wife material ang ato ang ganap karon. As usual, kay makapit na siya sa balay, ayha mo lakaw. Perks of being in love with your silingan. Moto nga nakapamahaw siya. Humanog kaon, kanilakaw ra po dayon. Then as usual, update lang gihapon. Og sige ramig yung video call. Bisan paganig natulog ko or nalimpyo pero og maligo, lahi na pod na. Bitaw. Og ako ana kay padayon lang sa akong pagtrabaho, apil na pod sa akong pag-eskwela. Og nagpadayon ra gyud nga malipayon og okay ra ang amuang relasyon ni Ann. Pero one time ana, na yung mga may kalat na istorya nga nakitaan daw nila si Al sa syudad nga naa daw kuno'y kaubang babae. Sweet daw kuno kayo. Og napoy silingan namo nga nagatod ana nga istorya sa akong mama. Kanya ang mama ni Al ug ang iyang pamilya kay nakabalo na pod about ana nga istorya. Sumotong paghuman og duty ni Al, ningon siya sa kuha nga mag-istorya sa daw sila sa iyang mama before siya moanhi sa balay. Taud-taud ana, ni-chat na siya sa kuha nga moanhi na siya. Nagdala gyapon siya og kape. Unya ko ani, padayon lang ko sa kong duty niya siya kay nakatulog na. Og pag-out na ko, nakamata na pod siya. Sumotong nakig-istorya siya sa kuha kay lagi ingon siya. Nga niingon iyang mama, og nakabalo na pod ko na kong mama about sa nikalat nga istorya nga naaligi daw kuno ko'y kaubang babae sa syudad, unya sweet daw kuno kayo mi. Pero ningon si Al nga dili kuno to tinuod. Iyaha ko nung imbestigahan kung kinsa kuno nagpakalat anang istorya. Pero ambot lang kay murag kahilakon man pod ko. Siyang giingnan. Unya, unsa po nakatinuod or basin tinuod yun na. Pero ningon si Al nga di jud lagi daw tinuod. Ug ako siyang giingnan nga ayuha lang jud na nga dili tinuod ha. Ningon si Al
Di ko na ko angay mabalaka kay lagi. Kanuna di siyang ga-update sa kuha. Mag-video call man gani mi permi. Dapat uhan daw na ako siya. Ug ningon pa siya balik nga imbestigahan lagi niya kung asa na gagikan nga storya kay tagaan kuno niya award. Ug mituo ra pud ko ana ni Al. Salig man pud kay ko siya ha. Ug love kayo na ko siya. Sa motong paghumana mog istorya, na nasay nahitabo. Paghumana mo ni nga senaryo, okay raman gihapon ang dagan sa mong relasyon ni Al. Pero one time ana, natingala kay ko kay wala man na nag-message si Al sa kuha. Nabalaka ko kung asa siya. Sa motong nag-message ko siyang manghod, ug wala po siya kabalo kung asa iyahang kuya. Nabalaka jud ko ana ug nagpaabot jud ko nga mag-message siya pero wala man. Sa motong pagkahayag na ana, niadto ko silahang balay. Nangayo ko. Yabrihan pud ko ana siyang mama. Nangutana ko kung nakauli na ba si Al kay lagi wala nag-message sa kuha. Ningon ra po na ang mama ni Al nga naara daw kuno sa kwarto si Al. Sumutong nakulbaan ko ana padulong siyahang kwarto. Pagtanaw na ako, natulog siya pero daghan kayog samad ug naapoy black eye. Nakapangutana gyud ko sa iyang mama kung naunsa si Al. Ningon pud ang mama ni Al nga pauli na daw si Al kagabi kunya nihapit daw kuno siyang angkol kay nag-inom. Pag-uli daw niya kay natingala na lang daw siya nga naa kuno'y gagukod siya. Ang akua daw kunong ex. Kunya kay hinay raman ang daga ni Al kay nakainom lagi. Gituyo jud kunog bangga sa kong ex si Al. So motong nagkapangos-pangos ug nangasamad si Al. Nakatindog pa daw siya para magsinumbagay pero pili daw siya kay nasamdan naman siya. Kanya kong ex kay kompleto pa daw. Ug wael naminaw ko ani kay nakahila ko. Nangayo og pasensya ug pasaylo siyang mama. Ningon ra pod ayang mama nga di kuno ko angay mangayog pasaylo kay dili kuno ako'y gabuhat ana. Unya ningon po na iyang mama nga nawala kuno ang phone ni Al. Sa moto ningon ko siyang mama nga ako say mag-atiman kay Al. Sa motong ako ang giatiman o gaayo kong uyab. Nga nadamay pa sa kung walay klaro nga ex. Ug daw-daw ana kay nakamata si Al. Ug akong unang na istorya kay love. Naunsa man tawon ka oy. Pero ang tubag ni Al kay Trish. Uli na lang sa palihog. Adto ko sa inyo unya, pakalma sa nako ako ang kaugalingon. Ug nangayo og sorry ana siya ha kay nadamay siya tungod sa kong ex. Ug first time pud niya nga gitawag akong first name. So kad atong nag-uyab mi. Pero ningon si Al kay unya raligi daw kuno mi magistorya. Basta kay murag mahugno akong kalibutan ato. Nahurot yun ang pasensya ni Al. Nigawas ko sa iyang kwarto nga grabing tulo sa kong luha. Nakapangutana yun ang mama ni Al kung naunsa ko. Pero wala ko nakatubag. Ningon nila iyang mama nga sabton lang sa si Al kay lagi tungod sa nahitabo. Pag humana to kay niuli na lang pud ko sa balay ug nisulod ko sa kwarto. Gusto na akong i-message akong ex. Pero murag wala na ko'y kusog. Wala ko'y laing nabuhat kundi sa paghilak.